Ayo, Si ato. nami noodles. Naa, pila ka buok. Tulo. Narao. Guwapa sa di mo eh. Salamat. Pwede magkuha yung number? Ha? Naunsa din mong number? Ay, kapladi. Kinsa na si Princess? Ay, si Princess? Kato ng iro sa atong silingan. Si Princess ba? Manawag din ang iro? Oh, tubaga. Tubaga! Sis? Ah. Gahapon pa. Hoy, asa man ka? Asa ka? Layas na ko. Mulayas ka nga bago. Mulayas ka nga gahapon pa. Guys, tanawalan kang kay bunga. Ano siya? Limi kini kay kalugkob kayo ni Natay. Ginisa nga. Ganda. Narastog ka rin. Pwede na kawaton. Hi, miss. Pwede mangutana? Unsa nang orasa karon? Ha? Mangutaan na ka sa kuha kung unsa ng orasa? Unya, mangutaan na ka kung unsa akong pangalan. Sunod, mangayo ka sa akong number. Unya, manguyab na ka. Ug after 1 month, sugton dayon ta ka. Mga dayon kag date, di ba? Dadon dayon ko nimo bisan asa. Pagkahuman, na dayon mahitabo na to. Pagkahuman na, mabuntis dayon ko, di ba? Imo dayon ko pakaslan. Pag makasal na ta, imo na dayon kong kulatahon. Unya, kumuha na anak ka. Unya, di ko musugot. Masuko dayon ka. Ha, bulagan dayon ko nimo. Maoy dayon ka, mangita na pagkakabit. Di ko manghatag og oras nimo uy. Oh, ka-advance pa na ng reluha. Mangutana na ganito sa oras. Tita, unsay past tense sa hikap? Eh di nahikapan. Ang present tense. Gihikap-hikap. Unya ang future tense. Jer-jer na ginakap. Hi, sir. Miss, isa ka siopaw kanang babae. Babae nga siopaw? Oo, kanang naipapil nga hapin. Nga, murag napkin. Lalaki man nga siopaw, sir. Lalaki? Namang ni itlog sa sulod, sir. Paano man hipusin ang mga duwaan diha? Hipusan na ba? Sagdaan mo na diha? Ay, kung di ka mo hipusan na, panghatag na ko na sa mga bata ba? Mali man na guding pamagi, manggoy. Doon sa akong pagpaminaw na sa bata. Di na siya maminaw. Hoy, Aja! Di na di mo mahipusan! Ikaw, ha? Paglabay ko na ron! Okay, next. Dok, maing hapon. Mag-follow up, check up, unta ko. O sige na day, paghubo na. Ayaw ka hadlok. I'll not take advantage of you. General check-up lang ni. Sige na, paghubo na. Saan ako ibutang akong panty, Dok? Di alam. Tapad sa kong brief day. Baka si Dok, buyo. Ka-Flody, Tita, napil ko kong paluwagan dito. mo ba? Oo. Unya, kisay ko yung binyo. Si Maring Ivana o si Maring Zainab. Oh, ididaog na ka. Ha? Ano daog man ko? Alangan, 5 na gud kabuk imong anak. Unya tapos, mas wangwang imo, mas luwag niya sila mga dalaga. Paluwagan ba? Kwartahay ba? Kwartahay. Wang-wang nang naong ni mo ron. Na. Ay, tita, Oh. Ilag-lagi ka. ibugal-bugalan ko sa tong silingan ba? Namado ko na kog naong og iro. Isa? Kabuang ko na naninagod. Anyawani mo pa ka? Buang. Hoy, lalaki. Kinsa man yung babae nga nag-chat sa imo nga nakapante? Ay, kuan maguna, trending maguna karon nga panty. Gipalit na ko na para na sa imuha. Kabalo ko mabagay kina nimo. Oh, nag-chat na pod. Wala nag-ipante. Ay, nahali na siguro. Halin. Na. Ay, kap lang sa ka. Gilantan ka? Wala eh. Giubo ka. Wala sad. Disipon ka. Wala sad. Ano sa lagi? Bati ni mo. Wala man pero nalagay gibati nimo. Tita,
Ganang man kong malibang ko nga murag na may plima. Okay lang na siya kaplodi. Ang delikado ana, kung inigsik man nimo na ay taki. Ali dili ba? Dikit sa ko Unsa may sulod anang imong bulsa kap? Ay, flashlight na, tita. Flashlight na. Nganong init man lagi. Gasigaman. O, kwarta. Asa man kang ikagkwarta? Kay kumpare. Sus, dito pa jud ka nga dakong itong patong. Ayaw nagkabalaka. Kay ako may nipatong. Anong luag man to, babe? Kaya no, dako imong gipasulod. Buntis ko. Yes! Congrats sa to, babe. Nanay ka liwat. Ayaw ka hadlok. Ready na gid ko ani. Kaya ra ni natong duha. Basta ha, ninong ka.